May gawas ta. Bantaw ta dito sa tanom. Gawas ta. Panan. Na po. Saan siya? Na po. Ang tanong. Diba? Wow, kagwapa. Kagwapa di ay. Puro buyag. May delity yan. Wow, nagpagwapa. Nagpagwapa na ba? Wala, nagpagwapa. Man magsamot. Oh my gosh. Oh my gosh. Rolling time. Oh. Rolling time. Bakit siya naman eh? Natakugan lagi ni. Bye, natakugan. Good morning mga tanong. Good morning. Mapa kayo. Kulubuyag ng taon. Tagtaod wa na ko masuroy. My gosh. Okay. Giant. So that's all for today. Next morning, another side. Oh. Huh? My way. What?